Chief Education Supervisor sa DepEd Lapu-Lapu City Division, nanghinaot nga unta ikonsiderar sa COMELEC nga didto ipahigayon sa Hoops Dome ang distribution ug retrieval sa mga election paraphernalia inay sa City Hall aron mas hamugaway usab alang sa mga magtutudlo nga magsilbing sakop sa Electoral Board. Ani ang report. Matag eleksyon, ingon niini ang kahimtang sa mga magtutudlong nagsilbing sakop sa Electoral Board. Human maihap ang tanang mga boto sa polling centers diin sila ma-assign, ibalik nila sa buhatan sa COMELEC ang tanang mga election paraphernalia uban sa nahipos nilang report. Sa dili pa dawaton sa mga sakop sa receiving and custody group sa COMELEC, tagsa-tagsaon kini pagsusi kung kumpleto ba ang tanan, busa dili madali-dali ang proseso. Matod ni Dr. Reynold Vilos, Chief Education Supervisor sa DepEd Lapu-Lapu City Division, nanghinaot siya nga unta ikonsiderar sa COMELEC nga adto ipahigayon sa Hoops Dome ang distribution og retrieval sa mga election paraphernalia kay mas dako ang lugar ug daghang kalingkuran ug kapahuwayan ang mga magtutudlong wa pay tuog kay 24 oras nga nagserbisyo sa eleksyon. Kay og bisan pag dugay pa siya o naglinya sila, pwede pa siya mo pahuway-pahuway kay aircon man. So magpaabot siya sa iyahang kuan, iyahang turno kung ano sa siya entertainon, mas maayo. Para maka pahuway gyud, no. Kay kapoy biya ang pag-serve sa elections. Ana. So hinaot pa unta nga ato ang retrieval o distribution nga anha unta sa Hoops Dome. Apan matod ni COMELEC Lapu-Lapu City Election Officer Attorney Anjanette Lamban, mas hasol na hinuon kini alang sa mga sakop sa Electoral Board kay distansya man ang Hoops Dome ug ang Session Hall. Gikinahanglan mang isubmit sa mga sakop sa Electoral Board ang main USB ngadto sa Receiving and Custody Group nga nahimutang sa gawas nga bahin sa canvassing area. Hinuon gibutyag ni Lamban nga nakig-alayo na siya sa City Treasurer's Office aron sa gawas nga bahin sa Session Hall na dawaton sa mga personnel sa COMELEC ang mga election paraphernalia. Inay musaka pa sila didto sa buhatan sa COMELEC sa second floor. So ang ako lang ang yun nila nga they should wait their time kung kanus-a sila ma-cater pag-receive. Anyway, daghan kayong atong ipangbutang biya gyud nga chairs. Ang kanilang ilang ka-curious nga unsay nahitabo sa ibabaw. But this time, akong ipahimutang sa ubos adto na gyud ang reception. Gitataw usab ni Lamban nga dili mamahimong adto himuon sa Hoops Dome ang canvassing kay functional man ang session hall sa Dakbayan. No, because the law mandates that the canvassing should be at the session hall. So the session hall is located diri sa ground floor sa atong city hall. So diha gyud mag-canvass. Kini bisan pa man kung muhatag og pagtugot ang mayor sa Dakbayan nga ipagamit ang Hoops Dome alang sa canvassing. Mayor, dili man gud siya may maka-decide. It is the office, the COMELEC's office. In fact, mayor is one of the candidates. Oo. Yes, ipagamit ang Hoops Dome, way problema. But the proseso ba? Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.